Kasime! Iya kayang. Nam mo. Yay! Ali sila kasi, bro. Ali! Kalisya ka ka uli! Kakasukan mga relay ka ulit di ako ako ng makarang. Mura lang bibilangin kan mecekli ke malabong lah. Ay. Ini kayak. Nabes quasi la motel tanto coppe close del culo. Ya va. Ano na umne kasi ngali. Jumbo eh bro. Kami sakro nga lang kap. Ang Robert Bukmo, di al suel. Leleleley. Muur.